Nga man. May tungkuan ba? Nag-istambay itong mga tawahan na diri oy. Diri sa unahan tabi. Nato diri ba? Gulay! Lo, grabe. Yawan yung kapayasa, oy. Bata pa kayo ba, pero hinog na. Grabe, no? Pero, dako pa ka ni kapayasa, no? Eh, yun ako, marag, di na mo dako ba, kaya hinog naman daan. Nagkalapog yun akong tiin. Laguta ni nga suroy, oy! Diri pag ko natunong sa lapok. Yes! Sabi na dalaan na itong diri, oy. Wag man siminto. Gulay mo na, gulay! Bahalang nagkalapok! Pero lisod ba kayo? Lisod ba yun, no? Gamay ba man kayo? Boss, gulay, boss. Boss, ano? Sorry na ako, boss. Oh, gulay, boss. Ayaw mo kuha na, eh. Boss. Boss. Boss, gulay, boss. Tara, gulay. Ganyan ka na? Iniar ako din sa magkag. Iniar ko si Kuandre ba? Di ka minaw. Suga pa ni mong tingog po. Sudan ba? Gulay ba? Ano ito na mo? Ano yung baligyan mo? Gulay. Gulay kayo, no? Kuhan eh, mga fresh ni. Loh, gapo ni baligyan, ginataan. Siyempre, boss. Healthy lifestyle taron ba? Healthy lifestyle. Ito. Lugod na ko ng isa, lo. Ano bang isa? Nagsuka sa iring. Susunod kiring. Awal ko na, oh. Gulay na, Labaw boss. na. Siyempre, glamaw. Sama na. Gulay na, boss. Tinuod na. Oh, gulay na. Napay isa, unsa man eh. Adobo. Pagka pasaw sa baboy. Ito sa baboy. Adobong tagong with ulo sa bulad. Yung ayak ka man eh mga boss. Tanawa, hilaw pa man, luto ka po siguro na. Boss, ay pag inaan boss. Maluoy ka, boss. Pakyawan lang ni tanan, boss, bi. Nahulog ko sa lapok ito kanina, boss, oh. Wala ka, hindi palit na. Sina, boss, pakyawan na, boss, bi. Murad pamilya na mong naong ba? Ikaw sa si ikaw to na maligyan. Ako? Turon nga, pagod no. Ikaw na po din eh. Oh, dili lang ko sa namaligya, boss. Di manigang palit. Hilad na pong kab. Pagod na karon. Kabalo ba ka nga sa kapulahan sa ulan? Ulahan? Oh, bisa kung sao ko ni mong bunal pre, di ko nang datlan. Burit na. Wah! Buret sim kagaral. Kaya bulbulan ka, di ka masakitan. Imposible. Ay, sus, correct. Di jud ko masakitan. Anak kasakit lang sa kuha. Katong gibiyaan ko niya. Nagugot naman ka di pre. Huwag kaya ngay pre. Pero dali, testingan nato na yung pagkapulahan be. Ay, sus, pre, try me. Muuntol ra na. Isa pre. Isa man. Usa nga dalawa ron. Lunis, mangguro. Mo ba, lunis ron? Oh. Sige, patayin. Oh, sige, bantay ha. Isa pre, isa ha. Ano naman sad? Maniod to na ka? Kuman na, gani hara. Unsa na maurasa ron, alauna naman. Mao ba? Diba, ako marangitan siya ba? Kung sa kakusgo ni mong munal. Ano sa man ako na kung nagkauna ba kaula pa? Ay, sige na, ay, daghanap. Ate ko, ya! Uy, saan balik yan, di ba, boss? Sudan, gulay, sudan. Gulay, oh, lindag kay gulay, pre, oh. Bukir ka, pre. Okay ray. O, kana gulay. Lami kaya na, pagahi. Ang saka, boss, mura maghiluan. Wala, ako arang kitistingan niyang kusog ba? Hey, boss, saan yung baligyan mo, boss? Wala kita na, boss. Gulay na, oh, ginataan. Lo, gulay, pre, lami kayo. Kaunta, pre. Ay, isa ko mukhaon, pre. Isa ko mukhaon, tayo man ako kaon. Pasti lang kalami yan. Inabi, tanaw na ko, pre. Ulit sa kaya, pre. Wala sige, inay, pre. Maluto mo ko. Wala, may pagkatimpla niyo. Oh, siyempre, special kayo na, boss. O, dito ako yung nagtirada. Na kaya para bulami, isang mayo. Ay, sa dini, katol. Katol ni Agi, nabaligyan ako badyang, mas nang katulas ako lawas. Boss, kini mga baligya na ko tanan. Limpyo ni. I-sterilize na kung na yung mga tanan ako mga pamaligya. Mao ba? Limpyo man ka. Pero nga nung hugo, may kaktil. Aw. Lahi, maguna diha, boss. Ana, mo gina magkugita, magka-gugaw, ginatong tiil yun. Ya, tagpila man eh. Pinta na, boss. Pinta. Kining isa, nahi, barato-barato. Bila man eh. 30. Isabi. Hindi, naada yan, naday. Sagulan eh. Sinabaw nga, kining ulo sa barilis. Ulo sa bulis. Hapak ko sa mga luya man eh. Uy, si Luya. Luya na, oh, ulo sa barilis na. Ulo sa barilis? Pura man lagi nagsukag iring. Boss, pag inana, boss, magabaan ka na. Pagkaon ba yan, ha? Adi lang ko ano eh. Kasi mo, boss. Dapat, Kini unsa man eh. Kana mo na high fiber with ulo sa bulinaw. Matay ng trabaho ani. Gihimo mo ng baboy ani. Pilaw man nga tangkong ni. Maupit ang gitawag nag high fiber no kay gisalad man ha. Salad mura man ni hinagpatan ha. Sobra-sobra naman ko sa palengke ko gikuan mo. Ikaw boss, sobra na kay ka sa kumapamaligya, boss ba. Tinarong man ako, boss, oh. Tinarong parehara mo itong isa ba? Isa. Ay sabi? Si isa. Ay gluwa. Ikaw.
Tama. Ayaw luwag ba? Hoy! Ay! Boss! Boss! Ikaw di ay. Boss, banga boss ay namaligyan ako boss. Katulad Ulay na. lang ka. Boss, wala! Boss! Hoy! Kagan yun!